Ang atong ebanghelyo nagisgot na usab kabahin sa kasinatian sa mga tinun-an ni Kristo sa ilahang pagkakita sa nabanhaw nga Hesus. Dinhi usab nato mahibal-an nga ang nabanhaw nga lawas aduna siya'y dakong kalainan kaysa lawas ni Kristo kaniadtong buhi pa siya. Ang glorified body or the resurrected body is a glorified body, mulahi gyud siya. Kay atong naibalaan katong Lunes mao ang paghimamat ni Magdalena. Ang Lunes mao ang ebanghelyo diin ang mga sundalo gibayran, ang mga sundalo nga witness sa resurrection gibayran sa mga kadagkuan o gipahimo sila og bakak. Giignan nga ignaran ninyo nga ang lawas ni Jesus gikawat sa mga tinun-an. Money talks ang Lunes. Si Kristo gibaligyang Judas tinagig kwarta. Ang iyang resurrection aron dili makasultig tinuod ang mga witness nga mga gwardya gibayran na pod og kwarta. Ang Martes nga ebanghelyo nagisgot kabahin ni Magdalena nga sa pagkakita niya ni Kristo dito sa lubnganan wala siya makaila. Nagtuo si Magdalena nga ang iyang nakitaan hardinero nga tawo. So nihangyo siya nga noy iuli ang lawas sa akong Ginoo. Wa siya makaila. Karon ang biyahe sa duha katinun-an wa pod sila makaila ni Kristo. Sa kadugayon nilang kuyog nga galakaw, nga tuo lang yun silang duha, nga kining ilang kuyog estranghero. Stranger lang yun ni. Walay lingaw or tambay. Nga ni kuyog nilang panaw. Wa sila kaila. Hasas lang nakaila. Nakaila sila kanang nagpikas na si Kristo sa pan. Pero wala sila makaila pinagi sa nawong. Nakaila sila pinagi sa pagpika sa pan, pinagi sa aksyon. Nakaingon sila, si Kristo ka na. So muna itong balikan mga igsoon nga, ang nabanhaw nga Kristo nipili sa hitsura or panagway sa mga taong sinalikway or mga taong mga kabos. Hardinero, estranghero, madungagan pag yunig usa, ang mga apostoles sa ilang pagkakita ni Kristo o sa kaila nga maodi ay si Jesus. So lain-lain ang mga forms nga gipakita, pero dinhi nato masaksihan kung giunsa pagtudlo ni Kristo kaniadto nga niingon siya, kung unsa inyong gibuhat ngadto sa pinakaubos sa inyong isig ka tawo, inyo kanang gibuhat dinhi kanako. Nya usahay ra bagud kitang tawhanon, mo-judge ra bagud ta sa tawo base sa iyang appearance. Kung paminaw nato nga wala gyud ni, wala gyud na. So unsaon nato pag-ilan ni Kristo? Tingali nabuta pud ta, blinded ta sa atong mga mata, kay dili man ta kakita sa presensya ni Kristo ngadto sa tuang isig katawo. Ug mo dunay hagit nato mga igsoon labi na gayud dinhi sa parokya sa Tanhay sa pag-ila-ila kang Kristo ngadto sa atong isig katawo nga mga kabos. Ug ang nabanhaw nga Kristo nagpadayon ang gahom sa iyang ngalan sa atong nadungog sa unang pagbasa. Si Pedro ug si Juan naglakaw kakitag bakol, nitutok ang bakol, niingon nga ngayog kwarta kilimos. Apan ningon ang duha wa mi kahatag kay wa mi kwarta. Kaning mga bakol sa o kini mga makililimos, actually, dili sila mangayo kay isdato. Maulaw sila. Ang ilang pangayuan katong paminaw nila nga murag maumaorag yun ni. And then mangayo. Muhatag. Apan ang duha, ka-apostoles ningon, ang amo na yung ikahatag nimo, maorag yun ang naa sa mong kasing-kasing sa mong kinabuhi. Si Kristo nga nabanhaw. Ug niingon si Pedro, sa ngalan ni Jesus, tindog. Nakatindog ang bakol. Kini nga gahom mo ni ang ginabuhat ni Kristo kaniadto. Ug napasa ang gahom ngadto sa mga
apostoles. Ug dili lang sa mga apostoles, daghan kay mga tao ug daghang mga tinun-an nga nakakuha o nakaambit sa gahom ni Kristo ug hangtod karon anaa natong mga binunyagan. Apan mingon tang nganong wala na lagi may ingon ana nga gahom, tingali wala lang ka nakabalo, wala lang ka masayod, nga doon na po'y mga tao nga imong naduol nga tingali na bakol po siya sa ilahang kinabuhi apan tungod sa imong presensya naayos sila. So mga igsoon, dili unta nato idalo ang atong gasa sa pakigrelasyon nga to sa isig katawo. Ang gasa sa paglantaw sa matag usa nga kini bililhon, matag tawo nga atong ilhon nga kini siya anak sa Dios, bisan pa og unsa ang estado sa kiiyahang kinabuhi. So hinaut unta nining adlawang Miyerkules atong pangayoon sa Dios nga unta maabli usab ang atong mga mata pinaagi sa paglantaw sa binuhatan sa atoang mga isig katawo.